Salig nato nga naay espiritu o letter N atong inurture ang gugma nato kaniya. Kini ato ang paghalad sa atong dako kaayong pagtuo sa atong Ginoong Dios. Kinahanglan mamati ta. Kay kung walay pagpamati gani, gubot kaayo. Bantay mo anang manag-asawa nga way magsingkahanay lang dili mamati. Gubot gyud na. Kabantay mo sa atong kinabuhi kung wa tay pagpamati sa direksyon sa lamdag sa Espiritu Santo. Magkabuang-buang taas sa tapadong. Mao na mga kaigsunan, labaw sa tanan. Karon gisaulog man nato ang dako kaayong kapistahan nato dinhi. Dili lang unta ta magpakita sa atong mga kamot sa pag-isa. Nindot man na siya, no? Wala ko ningon dili na maayo. Nindot kay na siya. Mao na sign nga mituman ta niya atong paminawon ang iyang lamdag kanato, no? Sa apil tang tanan. Dili lang unta kita magpakita sa ato ang outward devotion. Kanang outward devotion mong pakita gyud nga magprosesyon dito. Nindot kaayo na ha. Nindot kaayo na. Pero kung taman lang ta sa outward, walay kabag-uhan sa kaugalingon, balik gihapon sa kinaiya ug batas, useless ka na. Dining kamutan nato nga dili unta kita makapalayo. Dili ta magpalayo sa Ginoo kun dili. Nining tema nato 2025, Pilgrims of Hope. Paglaom. Ayaw kawad paglaom igsoon. Kung mituo ka sa Senyor Santo ninyo, mutuo sad ka nga imong problema iyang gipas-an karon. Yung ginaot unta, magdala kini dako kaayong paglaom kanatong tanan. Senyor kanatong tanan.